Mayong hapon kanimo, Asik Janji. Pila na gani ka malasakit center sa nasod. Daghang salamat, Sec Martin. Dugang malasakit center na usab ang mapahimuslan sa atong mga Pilipino nga nanginhanglan og financial medical assistance tungod kay laing hospital na usab ang gibutangan og bag-ong malasakit center. Ang Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa Angeles City sa Pampanga mao ang ika-102 nga malasakit center sa nasod nga gibuksan. Ang launching gitambungan sa amahan sa Malasakit Center nga si Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo uban sa mga opisyal sa hospital ug sa Angeles City. Sa maong okasyon, gitunol usab ngadto sa mga opisyal sa hospital ang 3 million pesos nga check. Kini mao ang labing unang binuwan nga funding gikan sa Office of the President's Social Civic Fund nga ilang nadawat isip assistance sa alang sa mga pasyente pinaagi sa Malasakit Center. Ang Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa Angeles mao ang ika-56 Malasakit Center sa Luzon. Sa miaging buwan, sa Pebrero, gihimo usab ang Malasakit Center monitoring visit sa Region 1 Medical Center nga nahimutang sa Dagupan City, Pangasinan. Gisusi ni Senador Bongo ang operasyon sa Malasakit Center alang sa paglantaw sa kahimtang sa mga partner agencies. Gi-turn over usab ang 5 million pesos nga tseke aron ipuno sa ilang pundo nga magasto alang sa mga pasyente nga midangop sa Malasakit Center. 56 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Sa pagkakaron, aduna nay 56 ka Malasakit Center sa tibuok Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Samtang sa Cebu, ang 49 anyos nga si Ariel Cercolado Colonia natabangan sa Malasakit Center sa Eversley Child Sanitarium and General Hospital sa Mandaue City. Midangop si Ariel alang sa pagpatambal sa iyang sakit nga anemia. Ania si Ariel Colonia. Sir, may adlaw, sir. Unsa gani atong ngalan, sir? Ariel Colonia, Pila ka atong edad? 49, 49. Taga-asa gani ka, sir? Talamban, Timothy. Taga Talamban, Cebu City. Naunsa gani ka, sir? Anemic, ma'am. Academic. Kanang kanus man ni nahitabo, sir? December 30. December 30. So, ato pa na-admit kag hospital. Oo, ma'am. Asa man kang hospital na-admit, sir? Eversley, ma'am. Nganong sa Eversley man ka nagpa-admit, sir? Kaya na namin nakaroon kindan na ko nga ato mag-hospital, ma-admit kay na malasakit center, why bayron nun. Mo bakit sa may nirecommender, sir, nga naay malasakit sa Eversley? Ay akong manghod, ma'am. Ay mong manghod. Unya, pila man nimong na-bill adto, sir? 62 kapin. 62 ka pin. Unsa pa may laing procedure nga gihimo sa imuha dito kay since anemic man ka naabunuhan ba kag dugo? Nabunuhan kong 7 kabag. 7 ka bag. So kaning sa 62,000, sir, naa kay nabayran na ani? Wala, ma'am. Wala. So Zero ato pa zero balance Zero wa jud kay nabayran. So naa ba tay gustong mensahe or napabakay kinahanglanon, let's say wala nimo natiwas, naa pay mga laboratory? Ngayon kung tabang kung matabangan ko nga makuan ko tudig ko. Nganong wala man ka matudi ko sa Eversley, sir? Wala may tudig ko sa Dios. Nya wala sa may kwarta. Sige, so unsa man manawagan kang President Duterte o Senator Bongo? Nawagan ko nila nga matabangan ko sa akong problema kay wa ko trabaho ron. Siyempre, nangakon ko mo lataw nga makatudi ko unta ko. So napakailang mensahe. Salamat ako kang Senador Bongo, kang President Duterte nga naay malasakit center. Daghang salamat, sir. Mao kadto si Ariel Colonia sa mga natabangan sa usa sa namatabangan sa Malasakit Center. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon.